Ayong buntag mga igsoon, akong isir karon sa atong panatigong kining naa makita sa unang Juan kapitulo 2. Kini nga pagtulunan mga igsoon, related kini sa atong gitunan diha sa bagong kasabutan. Mahinumduman nato nga ang bagong kasabutan natupo diha sa pagtuo grasya, di ba? Mahinumduman nato na. Ang bagong kasabutan natupo diha sa pagtuo o sa grasya. O diha sa bagong kasabutan mga igsoon, magpasalamat kita nga naa kita nakasulod ni ana diha sa bagong kasabutan. O diha sa bagong kasabutan, matod pa dinhi naa kay manlalaban. Naa kay manlalaban mga igsoon. Akong basahon sa unang Juan kapitulo 2 bersikulo 1 hangtod sa bersikulo 2. Minahal kong mga anak, nagasulat ako kaninyo niining mga butanga aron kamo dili manang makasala. Apan kun may makasala man, gayon kita adunay manlalaban nga mga tubang sa Amahan. Si Hesukristo ang matarong, o siya mao ang halad pasig uli alang sa atong mga sala, o dili lamang sa ato rang mga sala, kundi sa mga sala usab sa tibuok kalibutan. Diha sa bagong kasabutan nga gitukod sa pagtuo ug sa grasya, ikaw ug ako naa kay manlalaban. Ang giingon dinhi ni Apostol Juan nga dili na kita magpakasala. Apan kung may makasala man gayon, naa kay manlalaban. So wala ka na magpasabot nga giingon kini nga dili na ka magpakasala. Pero makasala man gyud ka. Bisag unsaon nimo paningkamot. Lahi na tong nagpakasala o nakasala. Lahi gyud na siya. Katong mga tao nga nagpakasala, naa na dito naglunang sa sala. Pero kadtong nakasala ka lang. Pero wala ka na maglunang. Muna nga bisan unsaon nato paningkamot, pag-amping, ang magkinabuhi diha sa pagtuo sa atong Ginoong Jesucristo. May tapong ang Diyos nga makasala ka. Diba? Wala may usa nato diri nga human kita nakatuo sa atong Ginoong Jesucristo, walay usa ka nato nga dili na kita makasala. Pero ang nakanindot nga wala ka na nagpakasala. Muna nga sa diha nga makasala kita, naa kita'y manlalaban. Kinsay atong manlalaban? Si Kristo Jesus mo'y atong manlalaban. Dinis kalibutan, pag makasala ka, unya nakasala ka, unya kasuhan ka atong nasad-ani mo. Kasuhan ka. So ikaw matubang ka sa kaso. Unsay kinahanglan nimo nga pagkatubang nimo sa kaso? Kinahanglan ka abogado. Di ba? Kinahanglan ka manlalaban nga maoy mga tubang para nimo. Moy mulaban nimo. Nya kinahanglan sa kag gasto og kwarta. Pero ang naganindot ani diha sa pagtuo sa kanato makasala man kita, naa si Kristo nga may ato manlalaban. Pangutana karon, ano sa among kalabanan ni Kristo? Dili biya ingon nga mingon lugar ka karon nga magpakasala ka kay magsalig ka kay naa imong manlalaban. Di na mao. Dili kita magsalig nga naa kita'y manlalaban. Pwede na lang kitang magpakasala kay magsalig kita kay naa kita'y manlalaban. Dili ingon ana. Pero kung makasalaman kita, may pagsalig kita nga naa kita'y manlalaban. Sa unsa man nga paagi nga labanan ka ni Kristo. Unya, among tana ba? Nanong si Saul, wala man pasaylo sa Dios sa nakasala siya. Unya, nanong si David, nakasala sa Dios, pasaylo man siya sa Dios. Ha? Tanawa ang kahimtang ni Saul o ang kahimtang ni David. Si Saul, gisugo siya. Pamatyon tanan ang mga tanan. Pero wala siya mo turman sa sugo. Kunya, nganong wala man pa sa iluwa si Saul. Giingon man ang propeta nga isa tong propeta Samuel. Nga gikan karon kanang imong pagkahari wa una sa Dios. Ug ihatag na dito sa lain. Kunya dito kang David. Sa diha nga niadto si prophet Nathan
Gisultian si David, mao ni imong sala, mao ni imong sala. Na kay sala sa pagpatay. Ipatay nimo ang sundalo, nimo nga si Uriah. Kung imong gikuha yang asawa nga si Bathsheba. Pero manong si David gipasaylo man. Manong giingon man sinitan dito nga o gipasaylo sa ikaw sa Ginoo. Unsa may diferensya nilang duha? Ang diferensya si Saul, wala siya magpaubos, wala siya maghinulsol. Nangatarungan siya. Nangatarungan si Saul. Natungod manggod sa mga tao. Pero si David, unsay gihimo ni David? Natinulsol siya. Niingon siya na nangayo siya pasaylo. Gusto ka labanan sa Ginoo? Sa diha nga makasala ka, kabalo ka maghinulsol. Dili tanan makasala, labanan sa Ginoo. Ang labanan sa Ginoo kadtong mga tao nga makasala, makabalong magpaubos, makabalong maghinulsol. Amen. Munay giingon sa unang Juan 1:9. Kabalong musugid sa imong sala. Oh, kung isugid unang Juan 1:9. Kung isugid ta ang atong mga sala, siya kasaligan o makatarunganon nga tungod niya na mupasaylo siya sa atong mga sala o magahinlo kanato gikan sa tanang pagkadili makatarunganon. Matag karon og unya mga igsoon, dili ta makapasalig sa atong kaugalingon nga dili na kita makahimog kasaypanan at ubangan sa Ginoo. Walay usa na nga mobarog diri nga moingon nga gikan karon di na gyud ko makasala hangtod mamatay ko, hangtod nga mobiya ko aning lawasa. Walay usa kanato ana mga igsoon. Pasalamati ang Dios mga igsoon nga naa kay manlalaban. Ang Espiritu Santo nga naa sa imo nga imong nadawat, mao kana ang manlalaban nimo. Tanawa gani pag makasala ka, iba naay magkuha sa imong kaugalingon, naay mo mao pinamaayo imong gihimo. Pag naagali na, ang Espiritu Santo na sa Ginoo. Pero kung nakasala ka, niya wala lang ka, delikado na. Wala kay manlalaban. Oh, pag makasala gali ka, niya ingnon ka, kanang imong gihimo di na maayo. Pasalamati ang Dios nga naa kay manlalaban. Pero kung naghimo kang sala, unya murag wala lang sa imo, delikado na kay wa ka diay manlalaban. Nga naa kita'y manlalaban, makahimo kita sala. Mudawin lang kita. Mudawin lang kita sa Ginoo, Lord. Nakasala, nakasap ako kanimo Ginoo. Pasaylo ako Ginoo. Mudawin ka sa tulungo sa grasya sa Ginoo. Amen. Ato ka dayon sa imong manlalaban. Magpakitabang ka na dayon. Magpaubos, maghinulsol. So diha katapakan sa Ginoo. Kakapalag ka na grasya o kanon. Hallelujah, hallelujah. Mao kini ang akong ikapadasig mga igsoon. Hallelujah kanato. Matag karon na po niya, giingnan kita sa pulong sa Ginoo nga dili magpakasala. Pero kung makasala makita, nakita ay manlalaban. Mao kana ang nakanindot sa Bagong Testamento mga igsoon nga naa kita nabilong. Salamat sa Ginoo. Hallelujah.